and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Delma! Delma! Wala na siya magliyok. Pero buhay pa siya. Nagpitik pang iyang kasing-kasing. Nakuya pa na siguro na siya tungkol sa kakapoy sa iyang lawas. Bahala na siya niya. Husto. At doon ko na nga kung mga tao. Kinahanglan nga mulihok na sila. Makiksulti ko sa akong mga tao. Pa, hangyalan ako nimo. Ayaw na kita kusba. Ha? Aron dili babahin akong nauna. Dili ko gusto nga sabtang tuwa ko sa patag. Nagpangita ni mama. Niya akong nauna din tungod nimo. Maong ayaw na to kusba, ha? Aron mausan akong nauna ni mama. Pasaylo ako, anak. Ning higayon na isaad ko nimo nga dili na gigud kadto mausap pa. Kinasing-kasing kining akong pagsulti nimo, anak. Dili na gid ko mausap pa. Salamat pa. Nakonsensya ko sa kong gibuhat. May na lang gani kay naasla si Butchok ug si Iluna. Kay kunwa pa, hayan, patay na ko karon. Mao gyud. Maong ayaw na kita kusba. Oh, anak. Ayaw ko ba ka pa? Dili ko mahunong sa pagpangita sa namutangan ni mama. Nahibaw kong lisulti na akong gibuhat. Okay, sa marag nagpangita ko sa wa. Tungkol kayo ako mahibaw. Asang iyang namutangan sa patag. Pero bahala na. Bahala na pila ko kabuang ng mangita ni mama. Ay importante nga, miliho ko. Salamat yun, anak. Sa tinud-anay lang, no? Naputong yun ko. Tungod kayo, wa pa manggod mahibalik yung mong mama din, he. Huwag nabalaka ko kung unsay na'y nahitabo niya karon. Nagrigor ang akong utok, permi. Halos dili ko makatuog tungod sa paghunahuna niya. Pero karon, ako na lang dawaton ang kamatuoran. Kung unsa may mahitabo niya sa unahan o ang nahitabo niya karon, ako na lang andamon ang akong kaugalingon. Pa, Magpaabot na lang ko kung kanus siya mahibalik din. Pa Samuel. Tinudoon yun na ako kung gisulti sa kong anak. Dili na yun na ako siya supakon. Ug ang ilang gisulti na ako, akong tumanon. Magpabilin ko din. Ug paaboton ko ang pagbalik ni Telma. Ug isalig na lang nako sa Ginoo ang tanan. Ikaw na may bawo sa kong asawa, Ginoo. Ikaw na may bawo niya. Isalig ko nimo ang iyang kaluwasan. Kalawang ba itong pangupawa? Naluil ako ni Papa. Sa mga panagsulti kanina, marag yung gikumot akong kasing-kasing. Hasta man gani ko, naluoy ko niya. Pero kinahanglan nga dawato niya ang kamatuoran. Nato. Kung unsa man unya'y posibleng nahitabo ni ng Telma. Kung pagbuot sa Ginoo nga buhi pa siya hangtod karon, atong dawaton ug angay natong ikalipay. Pero kung wa na siya karon
Unahay sakop na si Lisandro. Ambot lang. Ngano Iluna? Pananglitan na hisakop na si Lisandro. Og moabot unya ang panahon nga mag-abot mo. Unsa may mahita po? Iluna. No, Iluna. Dili na gidunta ka na mahitabo. Dili na gidunta. Sige lang, Maynard. Di kita magpakawa sa paglaom. Mag-ampo lang kita og sige. Ngawa pa'y daotang nahitabo sa imong inahan. Oh, Iluna. Ato ginang iampo kanunay. Nasol gimay akong unahon at gisulti ni Iluna. Dili pa lang dugay. Mato niya. Unsa niya mahitabo kung maabot ang panahon. Nga magkaabot ang mundaan ni Mama. Usa na siya sa mga sakop ni Sandro. Ginoo ko, simpak ko lang. Dili lang ka na mahitabo. Naglamban akong si Amo Mateo. Maging sulti ko ni Amo Mateo. Lingkod, Maynard. Og isultay mong tuyo na ako. May problema. Kabahin na si kong inahan, Amo Mateo. Oh, kay nga no. Amo Mateo, simba ko, moabot o niya panahon. Simba ko lang, ug pananglit lang. Usan mga dawa, magkita kami si Mama. Pero, nahimo na siyang sakop ni Sandro. Unsa may mahitabo? Maynard, Unsa may mahitabo, Amo Mateo? kinahanglan nga imong tumanon ang unsa may angay nimong buhaton. Unsay? Kung gikinahanglan nga imo siyang patyon, buhata. Amo Mateo, dili ko magkabuhatan na. Maynard, sakop na siya ni Sandro. Og dili na siya ordinaryong tao. Maong kinahanglan nga mamatay siya. Amo Mateo, dili ko ganang mabuhat. Pero adunay usa ka paagi nga makuha mo siya pagbalik. Kana kung wa pa siya gipatay ni Sandro, o gibuhi pagbalik, pinaagi siyang gahom. Pero kung buhi pa siya hangtod karon, o gihimo na siyang iyang sakop, mahipagi pa, aron makuha mo siya. Unsa ka na, Amo Mateo? Gikan sa pagkahimo niyang sakop ni Sandro, kinahanglan nga dili pa mula pa sa usa ka buwan. Mahimo na mong gamiton ang imong gahom sa hangin. Mahimong mapagawas mo ang gahom ni Sandro. Pinaagi sa gahom nimo sa hangin. Pagawason mo kini suod sa iyang lawas. Pero Amo Mateo? makuhaan ang gahom nimo sa hangin. Maluya ka. Og magpaabot ka pa kung kanus amay balik ang kusog sa imong gahom sa hangin. Amo Mateo? Ginoo. Ayaw lang itaw ni tugot ibay daw mga hitabo ni Mama. Wa pa lang unta siya gihimo sakop ni Sandro. Mga paabot ako. Luwason lagi kita ka. Maluoy ka na ko, Lord. Matultulan ko na untang namutangan ni Mama. Maluoy ka. Tuwa na. Nanglakaw na ang akong mga sako. Nanglakaw sila aron manghasi sa katawan. Aron usab magtakda nila ang katawan. Sa kupo nila ang mga tao.
Managhan na usab ang akong mga sako. Mapun-an na usab kini. Hapit na gyud. Hapit na ang akong gipaabot. Husto. Si Tilma. Ang inahan sa mortal na kong kaaway. At doon ko si Tilma. Telma. Telma. Wagin maglihok si Telma. Nakuyapan gid siya. Ain kay mayo kung karon na lang yun ti kahimuong akong sakop. Kinahanglan nga maulian siya aron sa ingon. Mamahimo na siyang akong sakop. O karon, himuon ko na ikaw ng akong sakop, Tilma.